Adunay usa ka professor, retired kini siya, nagalingkod daplin sa maong park, giduol sa kanhi niyang estudyante, gikumusta o giila-ila nga kinsa siya. Og niingon ang maong retired professor, nga unsa may imong trabaho karon? Niingon ang kanhi niyang estudyante, nga professor, usa ako ka maestro, magtutudlo sama nimo. Ingon sa professor, maayo kay kana mao'y imong gipili. O nganong kana ang imong gipili? Nitubag ang iyang kanhi nga estudyante, tungod kanimo professor. Mao ba? Asa nagsugod ang imong desisyon nganong nikuha ikaw sa maong profesyon nga magtutudlo? Abi nimo professor, usa ka panahon ni ana, samtang ikaw ang maestro magtutudlo ni anang panahon na, usa ka adlaw ni sulod ko sa imong klase, kuyog sa akong amigo. Samtang ni padulong mi sa maong classroom, nakamatikod ko sa akong amigo nga duna siya'y bag-o nga relo. Ug ang relo nakita nako nga mahalon gyud kini kaayo. Og first time na ibog ko ni anang gamit o ni anang relo sa akong amigo. Daw sa akong huna-huna nga gusto nako siya kuhaon. Apan inig kahapon nakadesidir gyud ko nga kuhaon ang relo gikan sa iyang bulsa. Samtang ako kining gikuha, gisulod ko sa akong bulsa, og ang akong amigo niingon, "Professor, nawala ang akong relo." Og niabot kanimo, professor, og niingon ka kanamo sa maong classroom, "Okay, palihog nga ang tanan mag-alirong, maghimo og circle, og ipiyong ang inyong tanang mga mata, kay akong kapkapon sa matag bulsa, diha ninyo, kung dili mo mupiyong, dili nako kapkapon ang inyong mga bulsa." Tuod man sa panghitabo, professor, gikan sa sinugdanan, ako ikaupat niabot ka kanako ug imong gikapkap ang relo sa akong bulsa ug nakaplagan. Apan nahibulong ko nagpadayon ikaw pagkapkap ngadto sa ikalima hangtod nahurot nimo pagkapkap ang akong mga classmate. Og inig kahuman niingon ka, "Humanan nako og kapkap, nakit-a na ang relo. Pwede ninyo ibuka ang inyong mga mata." Tuod man human sa maong panghitabo, nalipay ang akong amigo. Nanguli mi, apan wala gyud ka niduol kanako, professor. Wala ko nimo istoryahe sa akong kahibulong nga daw sama nga nagbasol ko og naulaw, apan ang panghitabo mura og wala lamang. Natingala ko, professor, didto nagsugod ang akong conversion nga nindot ang mahimong saman nimo nga magtutudlo. Professor, ni adtong higayuna, nakahinuklog ko nga dili na gyud ko muusab, kay ikaw nagluwas kanako ikikan sa makauulaw nga sitwasyon, ug ikaw nagsalbar hangtod karon sa akong dungog. Salamat, professor. Og mangutana ko, professor, nganong wala ko nimo sultihi? Og ang professor nitubag ngadto sa maong kanhi niyang estudyante nagaingon, "Nahinumdum ko sa panghitabo. Nganong wala kanako istoryahe? Ing ani, samtang kamo nagpiyong sa inyong mga mata, ako pod sa akong mga mata akong gipiyong. Akong gilibot tanan bisag nakaplagan na nako ang relo. Akong gilibot gihapon tanan aron maparehas, aron walay tao o bata nga mapasanginlan ug maulawan ni anang higayuna." Mga kaigsunan, mao ni ang punto. Panahon ni Ginoong Hesus, daghan na ang mga magtutudlo, mga eskriba, parisiyo na nakakita sa babay nga nakasala. Iyang gidala kang Ginoong Hesus ug ila untang batuon, kay ang sala sa mga babay ila mang gihusgahan ngadto sa kamatayon. Apan ang ingon ni Ginoong Hesus, "Ako mismo dili mohukom nimo, o babay, lakaw ug ayaw na pagpakasala." Isip kita magtutudlo, pwede gud nato sundugon ang ehemplo sa atong Ginoo.
nga ang tawo nga nakasala pwede nato ipaagi sa patas uban sa painubsanon nga proseso aron nga ang tawo duna siya'y kabag-uhan sa iyang kinabuhi nga malantaw niya nga pwede ra gyud ay ang tawo tudloan sa dili pagpakaulaw o pagpasakit o pagluwas sa iyang kaugmaon nga mahigawas ngadto sa pagkondenar o pagpanghukom. Mayong buntag mga kapaglaom.